Ato ang hatagag pagtagad ni mga sukin tigpaminaw kay gikan karong adlaw hangtod ugma mga sukin tigpaminaw nangandam na ang kaning ni ang mga dumadabig ni kanhi Presidente Duterte sa ilahang pagahimuon nga kalihukan. Unya mo na nga og arita sa mga maisog nga kanang organisasyon mga sukin tigpaminaw ato nang kuhaan ron og pagtagad unya di asad arisa ta sa kaning diang sa mga motorista ani mga sakyanan ba kanina nag-unity ride Cebu kay murag dili man ni sila kauban sa maisog ka samangkin lahi man sa ni sila nga grupo no mo na nga ato aning hatagag pagtagad kay kaning ni ang ugaling ba si Senadora Amy Marcos mga sukin tigpaminaw giadap sa PDP unsa man sila makadawat na ba sila unya unsa may ilang tan-aw kani nga pag kalas karon or paghawa mga sukin tigpaminaw ni Senadora Amy Marcos sa alyansa kuha na ba kani kanang naang igo na baning basihan para ang kampo ni kanhi Presidente Duterte mudawat niya igo na ba ning gabasihan niya kaning pagpatawag og Senate hearing paghawa niya mga sukin tigpaminaw sa alyansa igo na ba ning basihan nga moingon ang taga PDP laban sige amo ka nga sagupon unya kumusta man ang kaning mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte dinhi Sugbo og sa uban nga mga lugar makadawat ba sila kay paghuman sa Senate noon moto nga ang pag sa Senate investigation nangabulgar dito ang kaning ni ang kalaki nilang Tory mga sukin tigpaminaw unya nakita dito nadungog na to o kinsay mga tinuod nga mga bakakon o kinsay mga butbuton kuan daw paloy-loy dignayo naong si Remulla tanawa ato karon nga tagag pagtagad og ginsay si Sir Ayan Gakrama karon taud-taud mga sukin tigpaminaw kay kaning ni ang si Senadora Amy Marcos ang uban nga mga mutan-aw katong loyal yung kanhi Presidente Duterte sa investigasyon na dili man kaayo lahap na dili man kaayo isog kay mangutana unya murag ni believe unta ang mga supporter sa kanang Presidente kung matod pag-i-contempt si Tory wa man kuno gi-contempt basi sunod pa unya kaning ni ang tonin tan-awon ron mga sukin tigpaminaw kay do naman kuno'y sunod nga Senate investigation pero mo lagi na nga pananglitag dunay sunod unya kay mo kuan man gyud sila moingon man sila nga dunay kanang naang executive privilege mga sukin tigpaminaw so wa na tay makuha ang impormasyong lain pero mo to'y tan-aw na to kay pananglitan og kani amiga mga kuno ni sila si Vice President Sara Duterte og si Amy Marcos Murag makaingon tinuod ta kasamangkin nga tinud-anay gitong iyahang pagpatawag sa Senate hearing kay mismo si Vice President Sara Duterte ni tambong man pinaagi sa online hasta Senador Bungo pero mo lagi na nga dili nato dayon kanang naa nga ang uban sad nga mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte mingon ba dayon nga dili sa tamutuo dayon kay si silahan anong kanang murag na ni aksyon noon sila kasuko ni Vice President Sara Duterte nga to na po basi og magpabudol na sa kang Aimee kanhi pa si Vice President Sara Duterte niingon man gyud siya nga nabudol siya niangkon man sa katong dito sa Sungko nga nabudol siya mga sukin tigpaminaw apil ang 32 milyones nga mga nibutar sa presidente so kaning gihimo ni Amy Marcos ato ang mga sukin tigpaminaw sundan ning iyahang kuan kay pananglitag i-adapt ni PDP o niya unsa may kuan ani kanang ang mga supporters ni kanhi Presidente Duterte og sa PDP dili baka sila mga sukin tigpaminaw maingon nga mo na pero murag tinud-anay gyud tingali ka sa mangki kay katunto
katong pagpatawag ato pagkahuman sa hearing mga sukindig paminaw naingon magyud sila story, naingon magyud sila si kanang naang si Remulla, katong duha ka Remulla, kanis John Vic Remulla sa DILG og si Crispin Remulla sa DOJ mga sukindig paminaw, nakaingon magyud sila mapayawata mo tambong oy. Andako kayog sagpa ato mga sukindig paminaw kadto si John Vic Remulla. O niya kani si Crispin Remulla daghan sad mga sukindig paminaw nakasaway mga abogado kay matod ba kadtong iyang tinubagan dito sa paghisgot og balaod kasamangkin mura na og siya moy hawds balaod ha. So kadtong mga dumadapig ni kadtong mga antay Duterte ingon sad sila mga sukindig paminaw sakto na ha. Pero mangita gyud nagpaagi si kanang naang Crispin Remulla nga makatabang sa administrasyon nganuman ang isyu sa iyang anak nga nadakpan og drugas kinamagwangang anak man to kasamangkin ha sunan ka DOJ secretary ang iyang anak nadakpan sa illegal nga drugas pero hinuon karon na acquit naman unya moingon sila nga huyang atong sistema sa Pilipinas sa atoa nga kanang naang ang atoa nga balaod sa Pilipinas na acquit man gani ang iyang anak mabanay pasabot nga huyang ang atoa nga judiciary mga sukindig paminaw diri sa Pilipinas nga iyang anak na-acquit sa to pa napamatud-an nga walay sala mga sukindig paminaw bisag nadakpas drugas ha. Ato sang itse kay doon na rabay lakaw si Sir Ayan Gakrama mga sukindig paminaw siya maoy head organizer o convenor ba ni sa kasamangkin sa organizer sa Unity Ride dinhi sa Sugbo mga sukindig paminaw bantay mo atong matod pa 4,000 kapin ka mga motorista ni apil atong niaging Domingo do niya 400 ka mga sakyanan siya mo'y nag-organize ato mga sukindig paminaw si Sir Ryan Gakrama ang organizer sa Unity Ride ato ni siyang pangutan-on nga karon unsay mga kalihukan nila mga sukindig paminaw unsay ang reaksyon ani nga pag-ingon nga dunay huluhongihong nga si Amy Marcos i-adapt sa PDP. Sir Ryan maayo nga Sir Ayan maayo nga buntag nimo sir live taron sa DYHP Remen Cebu og sa IFM. Sir Ryan ato ang ibalikan mga sukindig paminaw. Dungog ra sir? Yes sir, o kana sir, sir ayo kana badungog ra sir. Oo. Ay, good morning sa tanang tigpaminaw no sa DYHP. Yes sir, sa imo makauban ron sir si Radyoman Benji live ta sa DYHP sa IFM o nya madungog ta sa Facebook live o sa YouTube channel sa DYHP sir Ryan. So sir Ayan ikaw maoy kuan sir no? Ikaw good morning sir Benji. Oo. Ikaw maoy organizer sa Unity Ride unsa man imo Cebu Province entire Cebu Island? Entire Cebu sir. Kuan duha mi ka club sir. Philippine Freedom Riders Club o ang DRT Duterte Riders Team. So ikaw naka sa Duterte Riders Team? Wala sir, ako ang sa Philippine Freedom Riders Club. Sa Philippine Riders Club. Okay. Sir Ayan, okay. So kanang na ang atong niaging Domingo mo to ang ikatulo ninyo nga wave sa inyong Unity Ride in Cebu? Yes sir. So pila to? Yes sir. So naatos mga kuan sir. 4,000 kapin ka riders niya mga kuan 400 plus yun ka sakyanan. So kaning ni sir unsa man to sir kay do na may niingon nga dili kuno makapatapok og tao kun walay ayuda unsa man sir do na toy akap imong gipanghatag sir? Wala sir ay tanan gito voluntaryo gid sir gabi very overwhelming ang suporta sa Cebuano para ka Tatay Digong. So kaning inyo ha voluntaryo gyud ni para ni kani Presidente Duterte why politiko nagpaloyo ani sir? Wala gyud sir base gyud sa amo ang sabot ni Brother Moises
Kay di bigid mi namo paapilon ang mga politiko sa amo ang kalihukan. Okay. So nganong nakuan man ni sir, nganong nahukman man ninyo ni Sir Moises og nimo nga magpahigayo ni ining maong kalihukan? Nakita magud namo sir ang pagkahitabo ni Tatay Digong ba nga wa gyud due process. Anya murag nasakitan sad mi ba? Kung mahinomdom ka sir nga kanang grabe ang iyang nabuhat sa diri sa Pilipinas nga kaayo. So kami appeal sad mi sa mga riders nga nakaayo sa iyang mga kaayo ba. Yeah. Kung imo ba yang tan-awon sa sir no sa tibok Pilipinas, kami baya ang sa riding community mo labing baga. So daghan kayong mo diri sugbo tinod. So kano sa arman ni natukod ning inyong grupo sir? Actually sir wala magin minamo gi kuan himo og kanang club or gihimo na mo gipundok ra gyud namo ang tanang presidente mga founders sa lain-lain nga club o niya nangontak mi og mga solo riders inana ba ang amo ra sang gipang pasod sir is kana ra sa gyud mga solid supporter kay lisod man mig masagulan mi og kanang anti Duterte. Oh, tinuod kay magsige magsinggit dito nga Duterte nya namingon BBM. Mahapakan gyud siguro sir. Bitaw, so daan na mo nga mga supporters sukad ba ni atong tuig 2016 ni kanhi Presidente Duterte sir? Yes sir. Oo. Ako gani kuyog-kuyog na ko atong run sa raran. Apil na ka ato. Yes sir. Supporter nagikudaan sir. Unya ang pagpanawagan gud namo sa mga grupo, mga club. Ang amo ra gyud sila gipasuna sir nga kung willing ba sila. Kung willing sila maka-join sila namo sa kuan. Pero Caravan Unity Ride. So wala ka maglisod ani sir nga siunan kagod nga ang kaning naang nay mga motor sila mo'y mogasto silang gasolina do na pay oras mugahin sila oras unya wala ka maglisod sa pagtigom aning sunan kagod 4,600 ka mga motor ang nisalmot atong last Sunday unya 400 ka mga sakyanan wa ka maglisod ani unsa may wala kay pasalig nila nga sige lang kay og makuha na to ni donar bitaw tay kuha na ni wala gyud sir. Ako nalipay gani kog dako sir kay ngano daghan kay ni sponsors no mga tarpaulin stickers, water, food packs, t-shirts. Wa gina tinabangay gid tanan sir. So grabe kada wa koy gipasalig sa nila. So makita gani mo nga mga tao mismo sila maoy dunay kanang naang kana bitong ilang willingness nga mo appeal tungod kay Duterte sila. Yes sir, nakita ginato sir kay ngano ang first wave lang gay namo daan katong night ride na noise barrage mi sa Tri-City lang. Naanagay to first patawag namo kay kuan ra ganito unta mga officers lang pero tungod sa eagerness sa mga Cebuano nga solid supporter ni Tatay Digong katong gabi una lang daan na namidaan sa mga 2,000 kapin riders plus 100 plus nga sakyanan sad. Uy daghan kayo no? So yes sir. Onya Sir Benji, pagka second kuan ana, Friday to nitabo. Pag Sunday dayon ana among gibalikan. From Carmen to Naga sir. Nin times 2 ang gidaghanon. Sus sabiha oy. Onya mao to sir nga nagpost ko sa ako ang personal nga account sa Facebook o nga wa jud ko mamakak sa akong gipost. Na maginay mga nag-drone, mga pictures, makita gina ninyo.
So katong ilang mga kaon ato sir, inyong pamahaw ato banita katong kwan uwan man to kaayo nya sayo kay mo ni adto sa kanang Mandawi mo gikan tong paingos Argao. Ang isa may kaon ato ikaw nga hatag pagkaon nila. Wala sir, naagi mga kuan ka na mga supporters nga nanghatag pog pagkaon pero wa man tod kuan mabahin tanan pero sa makaon na lang unya pero sa composting sir nag-BYOP na kung daan gibutang iyahay ta. So kay dunay uban nga ni apil sir. Ito lang ganing adlaw sir, gikuyog sad nako akong tibok pamilya. Uy. So daghan ni kayo so ang uban ni apil sila kay nalipay sila nga ang lisensya ninyo gikuan og 10 years na ang lisensya. Unsa sir? Ang uban ni apil sila tungod kay kanang nang labi na tong katong dili kayo motik og exam magkuha og lisensya nalipay sila kay ang lisensya ang driver's license 10 years na. Wasan ko ka kuan na sir kanang di ko ka comment regarding ana no kay naamag yun na yung mga kanang mga fixers pero out na sa mo ang kuan sir. Pero ang uban nalipay sila kay ang lisensya naabot mag 10 years na. Pero mo lang So karon sir ayan kanang naa nga unsa may karon ni Tatay Digong. Karon 27 maron unsa may inyong sunod nga kalihukan or karong sa birthday niya ugma namoy kalihukan ugma? Karong adlaw sir kagahapon nag-start naagya po may free t-shirt printing ngadto sa ilawom sa SRP Talisay kay tuaman ngadto nahimutang ang HQ sa club ni Sir Moises. So kung doon na pa yung mga muapil nyo og ride karong adlaw until 8 PM. Karong adlaw until 8 PM. Pero nami unity ride karon sir, no? May nang since live man gitaron sir mag-invite na lang po ko sa mga Duterte supporters diha. Unity ride karon padong sa Danau. Adto may paygayon ang manyanita para kang former President Duterte. So unsa orasa sir inyong unity ride? Nya asa magsugod? Assembly time sir ari sa Kansaga Bridge kana bitang na new road diha, new reclamation road diha. Pagka kayo nga dalan hayag. Ang oras? Alas 7 sa gabi Onya alas 7 sa gabi sir ang assembly time mo jump off mi diha alas 8:30. Going sa Tayod. Ngadto na padong Danau. Tayod lang miagi sir. Kay pabor man namo. So adto na mo dito magpakabuntag sa Danau? Until 1 AM sir ang nakakuan sa program no. Okay, until 1 AM. So ang kanang nag-organize po na sir mga Danawanon sa gyud nga mga supporters ni Tatay Digong no. So kaning ni ang kuan sir Maisog sa Maisog kana sa Maisog unsa man mo ani kanang connected mo sa Maisog apil mo usara mo or lahi sa nang inyo lahi ning amo sir pero ni affiliate ko sa kuan Maisog sa karon nga activity at least sa kahiusa mo nakikolab ko ron sa Maisog nga activity. Okay. So kaning ni sir ang kuan kay basig do na pa mga mo apil kasamangken niya kato mga taga Lapu-Lapu, Konsolasyon, dool sila taga Liluan. Okay, mo apil karong alas 7 sa gabi sugod des Kansaga. Sir kanang naang karon nakabalita na ba ka nining ni Senadora Amy Marcos nga kanang naang nibiya na siya sa grupo ni Presidente Marcos unya kay mo lagi na muragwa na sa makauyon sa pagdakop ni kanhi Presidente Duterte o niya kanang naa nga dunay huluhungihong karon
nga i-adapt sa PDP laban. Karon taon-taon sir, palilog og tubag ani. Karon taon-taon mo break sa migamay kay minangabuhi sa miginagmay sir ha kay aron makakuan sa mi ha. Karon taon-taon mo commercial sa tawag kadiot lang gyud kayo mo commercial mi, kadiot lang kaayo sa sir ha onya standby lang sa og kadali ayo lang bias messenger sir ha. Ato ang attack na alas 9:07 na sa buntag. Aniya, balik ta mga sukin tigbamin atong oras alas 9:11 na sa kabuntagon. Aniya sa gihapon ha si Radio Man Benji Olbos tangian yung makauban ha kay sa Torre Nobel doon na pa importante kayo ha. Ang orag ang uban nakalimot kasamang kisos minya sa nakalimot sa gamay ha. So muna nga ato ang balikan tungod kay unyang gabi day dunay unity ride sa kaning mga motorsiklo ang i-organize mga sukin tigpaminaw ni Sir Ayan ang naang gakrama usab ang sukin tigpaminaw sir atong balikan nakanargyapon sir Pikas linya kasamang Ken atong balikan si Sir Ayan gakrama Sir Ayan balik nimo sir. Hello, sir, dungog ra. Kana sir, dungog ra sir. Yes sir. Binji. Sir, kaning ni ang dili mo mabalaka ani nga daghan ba nga saman daghan na ni commit nga mo tambong tungod kay ugma kuan man ugma kanang tintrabaho pa man ugma Birnes. Nya do na bay mo apil considering nga alauna mo sa buntag mahuman. So far sir sa mga nang message nako i-commit magid sila nga mahuman sila sa programa. So kani mga pila kay mong bana-bana sir nga motambong ani sa inyohang kalihukan karong gabi hantod niyang kadlawon. Karon din sir wala gi ko mag-expect nga daghan kayo tungod lagi kay ting trabaho no. Pero hopefully lang ubay-ubay gyapon ako makuyog padung ato sa Danau. Okay. Sige. So sir, arita kanang nang sa tong pangutana kay ganiha kadtong kan Senadora Amy Marcos kay wala naman sa katulo kahigayona nga wala sa motambong sa rally ni Presidente Marcos una dito sa Leyte. Tacloban Leyte, wa sa motambong kay pagka gidakop karon si kanhi Presidente Duterte pagkaugma ana rally man dayon dito sa Tacloban Leyte, wa sa nikuyog kay mo lagi na nga do na po luhong-iho nga na wa kuno ni sila magkasinabtanay ni House Speaker Martin Romualdez wa sa nikuyog. Ikaduha katong dito sa Cavite, wa sa niadto wa sa giendorso. Ikatulo dito sa Laguna wa gihapon siya niadto wa sa giendorso nya karon hingpit na gid siyang nibiya sa grupo ni Presidente Marcos. So dunay uluhong-ihong nga i-adapt sa PDP laban sa grupo ni kanhi Presidente Duterte. Ikaw sir, sa imuhang bahin pananglitag i-adapt siya or unsa may imong tan-aw kaning gihimo ni Amy Marcos dito tungod lagi aton sa dipahigayon sa og Senate investigation nga murag na bulilyaso na hinuon or kanang nahibaw-an na hinuon sa kadaghanan nga ang spakyas ang sayop sa gobyerno ay labi na sa tuang manaat naas otoridad pagdakop nilang kanhi Presidente Duterte nya mura og tingali nasakitan sila nganong patawag og Senate hearing sa Amy Marcos ibaw-an na hinuong ilang gitabunan na niya kanang nang sa imong bahin sir igo na baning rason para i-adapt sa PDP nya kun ugaling i-adapt sa PDP unsa man sa inyong tan-aw okay ra ninyo? Ako sir, to be honest lang sir no, sa basis ako mga nastorya sa mga riders no. Katong iyang gibuhat nga Senate inquiry, dako ba dito natabang sir? Sa kay gani sa imong ginaingon na nangahibaw-an og unsay mga kapakyasan ato pagdakop. Pero kung ako may pangutan-on sir, o nagwa lagi ko isalig sir, humana magukog suporta niya god. Dili na ka gusto mabudol gotro. Di na sir, oy kinsa may ganahan sir, pero kagatoy ang gibuhat og kanang kinasing-kasing gito. Pasalamat sa kuniya nga nahitabo na. Pero kambat mi na lang siguro kung ako lang mulagi kung ako may gipangutana. Muanis sa kog tubag nimo. Di gid gyapon ko mo suporta sa iya. Bisan pa og i-adapt sa PDP.
kana og i-adapt siya sa PDP o kung kinsay mga riders nga nagpaminaw karon, pwede ra gid kay mo bubutar sa gyapon, pero kung ako di gyapon ko. So kana imong mga riders tagaan ra nimo sila og free will, tagaan nimo sila katungod nga Yes, depende sir. na ninyo, mabutar mo o gadili basta Depende na nila, sir. Kay kuan man Kung kabot anak kinsay lang butaran gid, sir, pero ang akong hangyo ra gid nila og kinsa tong kanang kuan mga senatorial candidates nga makatabang ni Tatay Digong og ni Inday Sara Duterte, kato ilang butaran. Kay kita mga Pilipino nagkuan mata, naghakang mata sa kuan peace sa atong nasod, kalinaw sa atong nasod. Okay, doon na may kuan sir, kanang naang dunay uban nga mga dubadapig ni kanhi Presidente Duterte ilang nila sir og maayo nga kaning ni ang wata dili ta makasiguro kung tinud anay bagining gihimo ni Senadora Amy Marcos kay basin og gigamit rasad niya ang kini gisakyan niya ning mga isyu para masud sa laang si Vice President Sara Duterte sa ilang gihimo sa una ni Presidente Marcos nga pagkasud niya sa laang nya karon ni kuan na kanang gikontra na sila maayo basi ni kadaog ani ni Senadora Amy Marcos pagka senador base og bone yang himuon ngadto ni Vice President Sara Duterte na mo na ikuan sa uban pero mo na nga sa mo nag-ingon murag na aksyon na kagtagam unsa may Aksyon gyud tagam, sir. Kaya ani man guni, sir. Ako nagsubaybay masagyo ko sa kanang mga kaliukan nila sa hakbang na maisog Davao, no? Ito pag-start nila ni Mayor Basi. Kuyog pa siya permiro. Pero may buong na lang tapag proclamation, uy, tuam na siya nga to. Pero ako'y mahimo, kay igsuon sa baya niya ang presidente. bitaw mo nag-ingon nga blood is thicker than water. Pero mo to nga, nakaingon sa Cuba nga, uy, kuyog siya nilang mga Duterte, niya, suporta day siya sa iyang igsuon nga, katon tagam, sir. So nakuha na kay kaning niya tungod kay sa mga survey ra ba ka sa mangkin bisag naa sa alyansa ubos kay si Senador Amy no bisag naa sa alyansa ubos kayo basin dunay kaning iyahang kanang iyahang campaign manager basig ningon nga suway kuno tag ari dire sa pikas basig nga musaka ta sunod survey ha. Okay, dito sa Lagi ko yung mga nadunggan sa ako mga riders, sir, nga Marcos sagad gyapon guna. What? Ana ba something like that gani? So ikaw pananglitan o kuan ka sa imong tanaw ani dili gyapon ni ngayon ka kumpensaan kay basig mabaliktad ni humas eleksyon. Di gyapon anay ka kumpiyansaan, sir, pero kuan lang ang Ginoo ra gyud mag-igo sa tanan. Pero kinasing-kasing gid niya kaming mga Duterte supporters, pasalamat pod sa iyang gibuhat atong investigasyon. Kay klaro na gyud kayo hinuon nga naay sayop tong pagkadakupa. So nahibaw-an na hinoon. Oo, nahibaw-an na gyud hinuon. So kana nagawas ni Senadora Amy Marcos, mura naman sad og nipakita aron og pag-aslom si Camille Villar. No, si Camille Villar mura man og kanang naang wa na sad ni attend sa kanang naang rally pero gi-endorse sa gyapon sa Presidente Marcos. So ugaling mobiya si Camille Villar sa alyansa sa para sa bagong Pilipinas i-adapt siya sa PDP laban unsa may inyohang kuan gyapon ana nya si Camille Villar dili man sa Marcos. Kuan kanang inon si former President Duterte og iyang father si Sir Manny Villar, former Senator Manny. Dugay na salbayagin na silang kailan, no? Pero bag-o pasad si Camille kung ako pwede ra ko mo suporta pod ni Camille. Kung ugaling og kuan yun, mobiya sad siya sa alyansa. Hinay naman, the boat is sinking man. Pero kung tanaw nimo nga dili gyud mobiya sa alyansa, unsa may kuan? Ay paas na sa taron, sir.
So kinahanglan ang inyo paningkamutan gyud nya kaning PDP straight gyud mo pero panlitak nas ay made dito dili lang sa mo. Uy. Oh. Kung kanang nagkuan na ron kanang gi-endorse daan di former President Duterte, both straight ni ana. Pero og masagulan na ni kuan sa time gihisgutan ka ganina, magdepende na lang sa uban akong riders basta kay ako dili sa ko. So pananglitan karon og doon na pay lain nga Senate inquiry or Senate investigation ipatawag ni Aimee unya si General Torre iyang ipakontempt ilabi na si John Vic Remulla kay murag sulod gawas ang katarungan unya labi na si Crispin Remulla sulod gawas ang katarungan pananglitan og i-contempt ni sila unya makaingon tinuod gyud o baka pasaka ag kaso unya mag PDP na siya murag unsa man malukmay mong kasing-kasing or di gihapon na Ila. Murag ka ng good question na, sir. Oh. Murag lisod tubago, no? Pero sa karon, sir, mag ito, firm ang akong desisyon. Sa akong kagulingon, di lang ito sa ko. Dili sa gyuga. No, total, nakatabang naman kanila last election. Umana, sir. Umana kong tabang, sir. Uy, nakailangan sila na tigay atong agi. Oh. So kana inyong gibuhat sir nindot kay nga unity mo nagkahiusa mo onya peaceful ang inyong pagpahigayon sa inyong pag suporta ni kanhi Presidente Duterte ang uban daghan kay nakadaig pero kadtong mga anti Duterte ningon sila nga ay kanhi mga binayran man pero mo lagi namkay panitag magbayad kisa mo may mobayad nga si Pulong wala man to ni pirma sa impeachment si Pulong sa to pa wa toy akap si Pulong kisa may nibayad gaani. Wa gyud ni bayad namo, sir. Idod anay lang gyud. Voluntaryo gyud tanan. Gikas gasolina, pagkaon, nagtinabangay ra gyud mi kay pahalipay ra gyud sa ubang mga kuan riders ang kanang makahatag-hatag minilaw ka ng tubig in town kay init sa baya, no? Bitaw. Okay, Sir Ayan, kanang naang imuha na lang ang mensahe sa mga naminaw na toron sa DYHP sa IFM, ilabi na kadto mga supporters ni kanhi Presidente Duterte nga inyong mga miyembro kato mga ni-appeal sa Unity Ride ninyo unsa mo ikasulti, unsa pa imo ikasulti sab kadtong sa mga anti-Duterte? Unahon ako, sir, kanang sa mga anti-Duterte. Kani. Kanang ang inyong pagka-antay Duterte o inyo lagi yung tangunaon sa time nga naglingkod si Tatay Digong unsay kaayuhan nga nadawat sa mga Pilipino, no? Gikan sa 10 years passport, increase sa salary sa mga uniform personnel, 10 years nga license, kada ba mga legacy niya ba? Unanaan ninyo nga kanang si Tatay Digong gibuhat ra sad niya ang iyahang trabaho isip leader sa usa ka country. Kana nahitabo na nga kanang naay mga kuan ingon sila ijiki. Ako para nako sir kanang kuan magito legal magito tanan nga operation sir. Anong labanan taman ng mga adik? Kaysa sa mga gipang kuan sa mga adik kanang gipang hilabtan, di ba? Ikaw siguro mismo sir, kanang mas mulaban di ka sa gibuhat ni Tatay Digong. Luoy mga inosente. Luoy kay mga inosente sir. Ya muna no gilabanan hinon sa mga si HR ba na? Ako ikak. So kaning ni ang sakuan, kaning sa mga pro Duterte karon unsa may kasulti pod? Ako masulti ninyo sa tanan nagpaminaw ro no. Og tanay lang kita sa bakos, laban lang kita paningkamutan nato nga si Tatay Digong makagawas sa iyang asa siya karon dito sa ICC. Makauli siya sa atong nasod.
di ta mo undang sama pa sa giingon sa iyang kamanghuran nga anak kagabi no. Nagpost mo ko kay naaman ko kaila pod nga taga Danau nya igagaw nila ni Kitty tuaron sa Netherlands sa kung gipangayuan og message. Ingon in town si kamanghuran si Kitty nga di ta mo undang. Una kami diri sa Cebu ug hinaot pod sa tibuok nasod nga nagsuporta ni Tatay Digong di ta mo undang. Ato gyud paningkamutan nga mauli pod gyud siya. Ug unya paigayon man ta og mga rally, peaceful rally lang unya way kagubot. Kay para makibaw ang administrasyon sincero ta sa tao ang gipanawagan. Unya ang sa katong mga Cebuano nga riders no, katong mga naisakyanan nga ni salmot sa first wave to third wave. Og labi na karong gabi magpasalamat ko ninyo daan kay gisanong gid ninyo akong panawagan kuyog ni Brother Moises sa DRT. So, Sir Ayan, kanina pa mo na akong higayunan kay karon matod pa ni Senador Trillanes nga human kuno aning ka Duterte di ana poy impeachment di Vice President Sara Duterte. Pananglitan ibutang talang ilaha gyud nga taktakon kay ilaha lagi nga tuyo nga pulpugon mi mga Duterte. So pananglitan og si Vice President Sara Duterte makumbikto gyud na pananglitan lang og dili makasulod ning PDP laban ba doon na palitag dili kasulod ning siyam na or baka na pulo kabuok or siyam kay karon siyam pa man gyud ang official nga gikuan sa PDP. Pananglitan og kumbikto si Vice President Sara Duterte unya dunay perpetual disqualification to hold public office. Di na siya makadagan. Ang inyuhang suporta mabalhin baka ditong Paulo or ni Basti kung may mudagag presidente sa 2028. Oo sir, oy. Basta pamilyang Duterte solid yun may mga supporter nila. So bisan kinsa nilang Paulog ni Basti. Pero ako I just hope and pray lang yun nga dili na may tabo ang pagka-impeach ni Inday Sara kay naginay oppression yun sir. So muna nga ang sulbad ra gyud ana para dili sa makonbikto kinahanglan nga mga PDP nga siyam kay pilagod 24 unya nga 2/3 16 kinahanglan. So kinahanglan nga dili makakuha og kuan kay kanang mga ebidensya basta kuan dili man na basta unsa ka og imong kolor to agyos pikas magunsa man ang depensa. Mao na sir, muhang gyud ko taon gyud sa mga nagpaminaw karon na nagsuporta ni Inday Sara. Para na lang kay Inday Sara. Both straight tanik usan PDP laban. So dili mo makatugot nga dili makadagan si Vice President Sara Duterte 2028 puhon. Gid sir, amo yung paningkamutan nga makadagan gid siya. Sige. Sir Ayan Gakrama, salamat kay sir sa imong panahon. Gihatag diri sa DYHP unya si Attorney Rufil kay nagbalik ato kay dunam sa importante kay basig duna pa sa mga dugang pangutana usab nimo sa mosunod nga mga adlaw sir. O sir, sa dili pa nato tapuson sir, magpasalamat lang gito sa concern no sa ako taga Danau man gyud ko sir. Danawanon man ko. Pasalamat gyud ko sa mga taga Danau karon sir nga nag-organize anang manyanita for former President Duterte. No? Salamat sa kayo gyud sa ako ang pilo Danawanons. Okay, so wa na kay nalimtan sir? Mag-invite na lang pod ko sir sa amoang mahitabo ugma no kay birthday magid ni Tatay Digong. Dunay ipahigayon ang maisog Cebu no dito sa Pasilong alauna sa hapon hantod sa alas 5 sa hapon. Onya kami sad sa mga riders mosuporta mi ana ika-alasay sa gabi antod sa alas 10 sa gabi mobalhin mi sa Plaza Independencia. Ato mi magtapok-tapok pod.
Bansa na siya, hosted po na siya ni DRT founder Moises de Parini. Okay, salamat kay Sir Ayan na sa imong paghatag og oras diris DYHP og sa IFM. Daghang salamat Sir Benji, daghang salamat kay gipaabot na inyo kong gitagaan og chance mapaabot ang ako ang mensahe sa ato ang Filo Sugbuanon. Okay, salamat sir, may buntag. Okay, bye-bye. RMN exclusive. Okay, mo to mga sukindig paminaw ang organizer sa Unity Ride dinhi sa Sugbo para katong pro Duterte nga mga riders. Niya si Sir Ayan nagakrama mga sukindig paminaw. Standby lang ha, usa ka diyot lang kayo human lamang sa pila ka mga mainungdanon kay pahinuno. Standby. Alas 9:31 na sa buntag. Balik na mga sugindig paminaw diri sa tuang nga pagkulokabildo karong buntaga ha o niya ato na dungog gaganiha ang organizer sa Unity Ride. Tiaw muna kasamangking 4,000 size noon Domingo man to. Adlang Domingo man to mga sugindig paminaw nila gihimo bisag uwan gud. Ha ang mga tao mga sugindig paminaw bisag uwan nagpasinguan. Ikan diri sa Mandawi paingon dito sa Argao. Ha? Unya mo to atong gitawgan kay doon na may nag-ingon lagi nga kuani doon ay pasalig ani nya binayra ni kanana. Unya so nang ka 4,000 size. No wa man kayo duty nang naang Domingo. Unya kana go inana og dili na kinasingkasing nga moadto didto. Dili ka makapatapok na ng dagkadaghanon tao way madawat. Way pang gasolina. Madahan naghatag gasolina? Ha? So, niya, doon na ba'y mga disakyanan? Nga ni Salmot, mga sukindig paminaw. So, karong gabi medyo dili ingon ana, tingali kadaghan ang muabil sa ilahang Unity Ride, magsugo diris Kansaga Konsolasyon, tungod kay pagkaugma manggod din trabaho. Ting duty kasamangki, onyang uban, dili maka-duty, basin og magduka-dukas trabaho gawas lang og panggabi or kanang naa nga noon alauna og dulduol ra ka Konsolasyon liluan Danau ra ka okay ra kay alauna alas 2 maka kuan naman ka alas 8 man duty murag okay ra tingali. So ato sang gikuhaan ganiha sa iyahang lamat ni kasamang Jimmy Abilia utro sad ni kasamang kin nga bisag bahalag dili makatanday-tanday sa asawa basta makaapil lang si Unity Ride So ato ag kaganihan nga gikuha ag reaksyon si Ayan gakrama mga sugindig paminaw nga kun ugaling si Senadora Amy Marcos ba i-adopt sa PDP na kay karon ipakita siya og gimmick mga sugindig paminaw para nga tingali kay ang survey god so nang kapila kahigayon nga si Amy Marcos wa makasulod sa top 12 sa survey. So muna samot na gyurong gidakop si kanhi Presidente Duterte unya mao lagi na nga dunay may nag-ingon mga sugintig paminaw nga amiga kuno kani si Vice President Sara Duterte og si Amy Marcos. Pero namo maingon nga palitag amiga sila igsuon guna niya iyaha go nang manghod. Kaya ba nang manghod si Marcos kasamangkin at si BBM? Si PBBM iyaha man nang manghod. Wa sa makabadlong. Sa manghod sa gibuhat. Unya kay nakasiguro gidetag kanang kagustuhan na ni PBBM mga sukindig paminaw nang iyaha karon nya gihimo sa tuang gobyerno dili baka dunay mga tao diha nga nagpalibot niya. Doon na may mga pagduda sa mga tao nga dili baka ang utok ani ang iyang asawa og si House Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Kay si House Speaker Martin Romualdez gusto magpresidente mga sukindig paminaw. Ito na nyak ganuman ang survey. Ang survey karon number 1 sa survey mao Senador Bongo. Kaning latest nga gipagawa sa kaning sa social weather station kun SWS. Pero mo lagi ni kaning survey dili sad ta maangay mo kumpiyansa ani kasamangkin kay naunaon na to kani adto nga number 1 mga sukintig paminaw si
Rafi Tulfo. Unya pagkadaog na hinuon ang number 1 si Ruben Padilla man. Ay kaning survey, doon na ko'y na istorya nga surveyor nga na-assign sa Cebu sa SWS. Pananglitan, doon na may nagpasurvey nga politiko dito sa 4th District Kasamangkin. Aning bag-o, doon na nagpasurvey dito sa 4th District na diri sa Cebu Province. Kana ibutang talang kana kunong San Remigio 19, ibutang talang 19 ka mga barangay. Ang 7 anak mo ra isurvey. 7 or 8 or siyam baka, pero minimum 7. Kada barangay magkuha ra silang tagilma ka buok parte kanang naa nga kanang mo participate sa survey. 5 ka tao. Pero mauna nga depende kuno kinsang politiko ha mo request magpa-survey, ha? Pero kana lagi kung kinsa nagka-komisyon, kuha naman na sabotable naman kayo. Pero depende na gyud mga tao sa aktual na gyud, ha. So karon number 1 sa survey na obertika na ni Senador Bongo si Erwin Tulfo. Si Bongo mauni ang linyada sa PDP laban. Unya si Tulfo mga sukin tigpaminaw. Erwin Tulfo auni ang although kuan man ni siya kanang naang sa lakas, no? Kaalyado mga sukin tigpaminaw sa alyansa ni Presidente Marcos. Ikaduha, gasunod ni Erwin Tulfo mo ya igsuon nga si Bin Tulfo. Si Bin Tulfo independent, although wa ni mo apil sa PDP, wa sa ni mo apil diri sa alyansa. Unya ikaupat si Tito Soto. Si Tito Soto mga sukin tigpaminaw gi-adapt sa alyansa. Sa kanang naang mga senador ni Presidente Marcos. Unya ikalima si Lito Lapid na alyansa gyapon sa kang Presidente Marcos. Ikaunom si Bong Revilla. Straight to the point. Ikaunom si Bong Revilla, alyansa gihapon. Amot lang mga tao kamulay mo kuan ani og depende na nas mga tao mo tuo ba sila aning sorbiha, pero panlitan katong mga pro Duterte kasamangkin nasulod si Bongo number 1, ingon sila nga kani tinuod gani nga number 1, pero kaning uban murag dili na ni tinuod, ha. Okay. Unya kinsa may sunod na si Bong Revilla, ikaunom. Ikapito si Senadora Pia Cayetano, alyansa gyapon kang Presidente Marcos. Ikawalo, independent din siya pero gi-adapt sa alyansa, si Ping Lacson. Unya ikasiyam si Bato de la Rosa, PDP laban mga sukin tigpaminaw. Ikapulo si Willie Rebillame, independent. Independent mga sukin tigpaminaw si Willie Rebillame. Muna nga murag daghan matagag jacket aning kalakiha. So naay mga dili mo tuo, nasay mo tuo, pero mo ni nga depende na ninyo kay kana mo lagi na nga ingom sila nga oy di may ganahan ana naabot man na diha. Unya kinsa may gasunod ni Willie Revillame, ika-11 si Abi Binay. Si Abi Binay sakop sa alyansa. Karon gi-adapt sa alyansa. Dayong ika-12 si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao mga sukin tigpaminaw. Unya ika-13 mao si 12 raman. So si Manny Pacquiao. So ika-13 mao si Camille Villar. Unis Camille Villar ingon siya nga oy, sige ko apil-apil sa alyansa, wa gyapon kumusaka, ha. Unya ika-sunod ni Camille Villar si Kiko Pangilinan. Kani Senador Kiko Pangilinan sa LP. Unya ko ani siya kalyado ni Vice President Leni Robredo. Dahil kasunod niya si Bam Aquino, ika-15. Ika-16 na god si Amy Marcos. Ika-16 layo na kayo.
Unya ika-17 si Philip Salvador sa PDP laban, no? 16 Amy Marcos. Muna siya, ano magsige mo kong alyansa, nga magyapong kumusaka. Ang nakasulod sa alyansa nga gisuportahan ni Presidente Marcos 8 kabuk nga mga senador. Nga mapadagag senador 8. Duhara god sa PDP laban. Duhara kabuok sa PDP laban. Unya duha pod ang independent. Kinsa man sa PDP laban, si Bungo rag si Bato nakasulod. Sa independent si Willie Rebillami ug si Bintulfo. Pero muna nga mga tao maingon magsamakin, ay laha sorbe-sorbe ra na ay. Adili, asa man ni makumbinser bang mga tao ani? Muna nga katong mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte, maingon gyud sila nga asa mao nagsorbe ana. Kay kami wa mami dinhi maka dawat nya dunay nagsorbe na mo. Kinsa ma inyong gisorbe mga taga Malacanang ba inyong gisorbe? Taga City Hall ba? Mga sakop ba sa congressman? Ang mga pro Duterte, ang mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte nangutana sila. Kinsa may gisorbe ani? Kadtong mga sakop sa mga congressman nga nakadawat sa ayuda, Atong ni pirma sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, muna yung mga pangutana, mga suking tigpaminaw sa dumadapig ni kanhi Presidente Duterte, kaya wa man kuno sila. Pasi og pagtanas papel bang usa man ka? PDP laban ko, ayaw ka kay karon to dato ni hatagad pagtagad unya da pay lain atong isgutanan mga suking tigpaminaw, human lamang si pila ka mga minungdanon kay pahinuno. San bay lang sa Ato ang dakna mga suking tigpaminaw alas 9:50 nas buntag. Balik ta dire sa tuang gisgutan karon sa survey kay namay nangutana ato lang ipadayon ka sa mangkin og asa ning ikapila ning kanin sa PDP laban. Og asa na ning ika-PDP laban karon sa usab may buntag diha ni Sir Ramiti Soriano sa Bangkogon Beach Resort diha. Sir, may buntag nimo diha sa imuhang mga kanang naa nga mga staff diha Okay. Unya, oto nga si Amy Marcos, ika-16. Pila ka survey ang nanggawas. Wa gyud sa mga suking tigpaminaw maabil sa top 12. Sunan ko kakaron, karon nga survey na overtikan siya ni Kiko Pangilinan og ni Bam Aquino. Di man sa nato ni ma-underestimate kinis Kiko og si Bam kay katong mga dumadapig ni kanhi Vice President Leni Robredo adto gyud niya. Naamang yun na, dili na malalis mga suking tigpaminaw. Gani, karon dunay mura o kana bitaw kasamangkin nga tikdol-tikdol ba nga posible 2028 magtandem si Vice President Leni Robredo og si Risa Hontiveros. Mudagan og presidente si Leni Robredo o niya ang yang Vice President posible nga si Senador Risa Hontiveros. Muna tanawon karon kay murag aligre ni ron muna nga wa makabantay ani kasamangkin si Presidente Marcos ba. Sunan ka gigamit ni Presidente Marcos ang mga tao ni Vice President Leni Robredo para gubon ang mga Duterte. Bantay ka? Wala kahibalo kung gigamit ba ni sila? Kisa may nigamit? O doon na ba sila yung mga personal interest? Kaya kanuman? Kanang sa EJK kay kung ilang pasaka ang kaso si Presidente Duterte gabay korupsyon sa administrasyon, wa sila mapasakang kaso. Ingon na kanadaghan kay korupsyon mo ni mauna. Pero wa may kaso nga gipasaka nga dunay korupsyon. Katubitang sa Pugo ilahagyon niya gilik ni kanhi Presidente si Duterte ilagyong ilik nga maoy nagkuan sa Pugo ni Risa Hontiveros. Wala man. Wala sila link mga suking tigpaminaw sa Pugo. Unya walay korupsyon, although di as ubos ang korupsyon, di kani mga ahinsya sa gobyerno, kani mga kurakot ng giniuban diri ahinsya. Diris ubos, although dunay korupsyon sa ubos.
Dire sa ubos nga level dunay korupsyon. Pero kaming ka nga si Presidente Duterte dito sa taas mo dunay nang urakot, wala sila makita. Muna nga dire sila ni atake sa EJK. Ha? Dire sila ni atake sa EJK. Unya gigamit sa administrasyon si kanhi Senadora Laila de Lima. Dunay mga istorya nga nang gawas, amo tinuod ba ato pa ning i-verify ka sa mangken og tinuod unsa ka tinuod nga gipagawa si Senadora Laila de Lima para mo'y muusig ni kanhi Presidente Duterte. Ha? So nagka drugs ko to kaso ni kanhi Senador de Lima. Gipagawas para mo'y muusig sa mga Duterte. Nya di apay usa si kanhi Senador Trillanes. Ha? Nya kinsa man ni silang tao kanhi si de Lima ka Vice President Leni Robredo. Mobitaw na ron nga ni pagawas og statement si Vice President Leni Robredo nga kanang nang kani sinugdanan pa lang ni sa pagkabot sa hustisya. Ha? Muna nga pero doon na ba mga dumadapig ni kanang naang Vice President Leni Robredo kasamangkin nga naluoy ni kanhi Presidente Duterte? Oh, para na uban di agot na nga luoy ba sila? Oh. Iluoy sila sa gidangatan nga naman. Hindi man sila maluoy. Panahon nga Vice President Leni Robredo ni Presidente Duterte kaniadto, dunay ni submit og impeachment dito sa lower house. Ya kay i-impeach si Leni Robredo. Gipangutan ng presidente. Si kay Presidente Duterte unsa man na impeachment, uyon baka ni ayaw. Ayaw na ninyo og buhata, dili ko gusto nga ma-impeach si Leni Robredo bisag kontra partido sila. Tungod kay si Leni Robredo gipili sa mga tao, respetara nato ang mga tao nga nibutar kaniya. Straight to the point. Muna nga murag naluoy ang kanang naang kakamping mga sukin tigpaminaw ni Duterte kay dito dapita na kuan nila ba? Ha? Kay kanang wingon ta nga EJK, kinsa may nangusog ana? Si Senadora Laila de Lima. Ha? Unya unsay kaso niya pagkapreso drugs. Noon karon nakagawas kay na-acquit ka sa mga akin, di ba? Okay, o dili kuno tinuod nakagawas. Kinsay gilabanan niya? Mga drugs nga mga tao nga na-involve, ha? Mo na makapangutana ta ba? Ha? Mao ba? Na-acquit mga sukin tigpaminaw si kanhi Senador Laila de Lima sa tulo ka mga korte sa iyahang mga kaso. Ha? Unya ikaw, Senadora Laila de Lima, dagan ra ba ni sa partilis, sa partilis ang daganan karon? Nganong imong gitugyan si kanhi Presidente Duterte sa ICC nga ikaw nahukman nga ni kas Kortes Pilipinas nga wala kay sala sa to pa nga to ang Kortes Pilipinas nag-function. Ha? Sa to pa nganong imong gipadala dito sa ICC? Nya unsa man ni iya karon nga kun para masayod ang mga tao unsa niyang gidaganan ron be? Email man tingali ning iya kanang naa nga unsa man niya oh. Email unsa ni Mobile Legend ha? Kanang mamamayang liberal. Amo lagi na karon nga og dili bungkagon sad ang Marcos og Duterte ligon kayo nga tandem. Og dili bungkagon. Ha? Wata kay balo kaning ni aba nga nangusog yun si kanang Senadora Laila de Lima para mapresidente si Vice President Leni Robredo, buhagon niya bungkagon yang Marcos og Duterte para makalusot si Vice President Leni Robredo pagka-presidente. Dili nimo na man-estimate si Vice President Leni Robredo kanhi Vice President Leni Robredo kay daghan ang mga supporters bisan karon eleksyonon karon og si Marcos og si Leni mudaog si Leni nagkontra bitaw na sila 2016 sa Vice President wa kadaog si Marcos so kaning ni giinantigo kaayo ang kaning ni ang mga nagpalibot ani unya ibutang ta kinsa may nag-ulog yun ani ang kampo ba ni Vice President Leni Robredo maoy nag-ulo para mabungkag ang Marcos Duterte or si House Speaker Martin Romualdez mga sukintig paminaw para siya ang makadagan sa 2028 nga pinili ay
Bisan pag si Martin Romualdez ibangga ni Leni Robredo, di kadaog oy. Ha? Natanawa, nganuman. Pagpadala mga sukintig paminaw pagdakop ni kanhi Presidente Duterte naman to'y video kato ni Sayaw ato ipakita ko to ni Sayaw gud sila gud. Katong sunan ka o kanya pagdakop ni kanhi Presidente Duterte pino kay sinayawan si kanhi Senadora Laila de Lima. Idagan ni Sarog Party List nga mamamayang liberal mo na siya nga ML dili Mobile Legend. At tanawar ko ning Sayaw ni kaning Vice President Leni Robredo og ni de Lima. Ha, pagdakop ni Duterte pagkapila ka adlaw nanayaw dayon pino ra ba kayog tikang ha. Wag gabae. Tanawa. Na ba ni audio kasamang names ha? Kani. Ngiting tagumpay ma. Tanawara ha. Sa muna nga kani si Nadine, kani mo ni artista mo din kanang murag nagkuha nila kasamangkin na si Nadine oh. Unya ingos kasamangkin dili na ko ini unfollow na kong Nadine kayam ning idol si Nadine sa dunya. Ha? So muna karon nga mangutana ta ani kay si Laila de Lima bitaw matingala ta ingon sila ilang ipadala dito sa ICC unya kani si Presidente Marcos unsa man ilaha bani nga sinabuta ni Laila de Lima nga mo ni aton ning gubon kay manimalo sa ni Duterte kay gipaslak sa bilangguan tungod sa kasos drogas pananglitan og wala makauna-una na si Presidente Marcos ba alaot ang iyang administrasyon nganuman siya ko'y presidente karon sa to pa siya mo powerful. Unya, ang ubang nasod nga mutan-aw moingon nga huyang de kaayo ang administrasyong Marcos. Ngano man nga wa man sila maka pananglitag dunay kasos Duterte nganong ilang gitugyan sa uban nga korte nga naman sila Kortes Pilipinas. Ha? Sa to pa og mapaslak si Presidente Duterte dinhi sa Pilipinas nga bilangguan. Okay. Kay naatay ka galingong soberanya. Yung sama na wagdang na itong soberanya, anak. Mawitaw na nga si General Torre, ganahan lagi ni mag-PNP chief sa. Ha? Sumuna nga. Tanawa, moingon sila nga wala nag-function ang atuang Kortes Pilipinas. Habi ba mag-function? Nga na-acquit manggani si kani Senador de Lima sa to pa na pamatudan siya nga dili sadan unya mingon ta nga wa nag-function ito man nag-function di ay ang kaning kuan anak ni DOJ Secretary Crispin Remulla daw na parcel ya gideliver dito niya iyahangala nakabutang nakadumdum sa address 900 gramos nga illegal nga drugas anak sa DOJ Secretary naatay Kortes Pilipinas nag-function na-acquit pasabot na pamatudan nga way sa unya wingon tang wa nag-function sa to pa naa nag-function diri ha di ba kaya General Torre ha sumuna nga kanin sa survey ay karin sa PDP laban lagyo kaning uban. Pero ang mga dubadaping ni kanhi Presidente Duterte di mo tuo di mo tuo mga sukintig paminaw nga di man na tinuod ang survey ha. Ari sugbo daghan magyug kayo nga mga kanang pro Duterte diri sa wana unity ride kanang mga kuan diha ang uban wala na mo appeal kay bisis trabaho. Kamo mga naminaw na toron. Mga nagtanaw sa Facebook Live nakadawat pa og survey form diha. Nga dunay nag-survey kinsa inyo napigan. Sunan ka o ika-17 Salvador Panilo Philip Salvador. Ika-17 PDP laban. Si Abalos, Binhor Abalos, na ni Os-Os og Mayo 18. Alyansa ni siya. Gringo Hunasan,
Murag independent man is Gringo Hunasan kasamangkin. Pero na dito ikwan si Gringo Hunasan sa doon. Kanang na ang campaign signature si Gringo Hunasan mudagan inig senador mo din nga kuan sa siya ipal-ipal sa ginagmay kay nagakuan siya karon og campaign signature tanan nga mga pro Duterte kinahanglan nga mag campaign signature nga si Duterte sa paulion dire kanang naa nga papaulion dire sa Pilipinas ikapila man sa 19 unya si Francis Tolentino to nagis kinaubsan ustol kani bes Tolentino mari man dire ako may interview ka usa medyo naami kanang off the record mga suking tigbaminaw nga gisultian kabayan sa pagdakop Duterte pero iya gitong gi-on air sa dinhi nga kuan gyud ganang murag dili sa uyon nga pagkuan dito ba ni kon sa sabi kay ba lugod sa Cebu niya ma-comment sa Facebook puro go Duterte so ang katutuang Senate investigation nga gipasugdahan tayo pa attorney amang ka attorney Tampa attorney na attorney diha tampa attorney ha kay ika-19 mga suking tigpaminaw si Hunasan ika-19 siya so karon nakag-abot siya ni Mayor Basti og ni Marcolita Rodante Marcolita nga maghimo sila og kanang campaign signatures ti buok Pilipinas nga papaulion na unta nga ang ipas dito sa ICC para makapauli dinis presidente kanhi presidente Duterte ika-20 si Francis Tolentino layo kayo alyansa ni siya pero na senador ni siya gumikan ni Duterte na senador ni gumikan ni Duterte nya karon tan-aw nya murag takilid mangjag maayo nasayop ba Tolentino niyang lakang Tolentino ba? Wa man say salig sa mga Duterte na pagawagtang nasa posisyon. Nagtuo siya nga grabe ang kuan Presidente Marcos. Karon gud kasamangkin kanang nang inig introduce ni Presidente Marcos ni Tolentino murag palingaw-lingaw gud siya. Bantay ka sa kananaang sa mga rally, palingaw-lingaw murag wa ginahitabo ha. So mo na nga diyan onya kinsa may sunod ani si Busita Kernel Busita ika-21 onya ika-22 si Rodante Marcolita PDP Laban sunan ka ang PDP Laban ilang gilubong og maayo sa ilang survey abot og 22 mga sukin tigpaminaw ambot mga dumadapig Duterte ni uyon ba mo sunan ka si Marcolita og si Jimmy Bundok ika-21 22 si Marcolita 23 si Jimmy Bundok gitakluban gyud nila mayo gilubong gyud nila mga sukin tigpaminaw tagaliog pero mo na ang pangutana ani asa sila nagsurvey kay mismo ato mga naminaw ro nagtan-aw libuan ka mga naminaw og nagtan-aw na to karon wingon man sila wa may kadawat og survey ato untang isgutan mga sukin tigpaminaw ang kaning si Attorney Franz Castro ba kay gasigi sag ingon nga papulion na gyud si Sara Duterte mga sukin tigpaminaw kay mo trabaho na isip vice presidente kay to lagi dito sa Dahig Netherlands patrabaho na asa na kunong vice president nangita siya pero mga tao man mangita man mangita mga tao si Castro ra may nangita unya ningon sa trabaho isip vice president nangita sa kay patrabahoon si Vice President Sara Duterte nya inyong tangtangon unsa man ang inyong kalidad sa utok oy sige lang ato na tiwason unyang gabi mga sukin tigpaminaw alas 10:20 ngadto sa alas 12 ang taknas gabi tiwason lang tana o niya si Attorney Rufil balik na to ugma tiwason niya nga isyu uban pa nga mga komentaryo uban pang mga isyu